Pagkahuman sa among kasalwala pag yun migahon ako na ughan ni mo tungod sa kakapoy. Apan sa wala damha, pagkaugma dayon, adunay nag-sponsor sa tua. Hastag yun na mong lipaya kay wala ni namo damha. Nasayod ba mo nga among adtuan karon usa sa premium hotel diri sa Davao City. Ug mao ni among pinakaunang anhi diri. Diri lang sa Dusitani, Davao City. Nagmotor mi pasuloy. Nasayod ba mo nga grabe ka maayo gyud sa Ginoo sa among kinabuhi. Kanagong nay mga blessing nga moabot sa inyo hagkalit nga wa jud niya gi-expect. Dayon pagsulod ni parking dayon mi. Og syempre excited kaayo mi. Dayon pasulod na jud mi sa ibabaw. Gi-check lang ka diyo ang among mga bag. Dayon pasulod na mi karon sa front desk para mag-check-in sa na-reserve nga room. Grabe, dili jud daw ni makalimtan sa tibok na mong kinabuhi. God bless sa sponsors. Dayon nakahuna-huna din kong magpa-picture kaso nagdali man ni akong kauban. Lami nakailangoy diri ang dapit. Pero syempre magpaabot sabta. Hala uy. Dayon nisulod din akong bana dili nagkupuha jud sa akong bana. Parehas gyud mi gibati karon, grabe jud mi kalipay nga diri jud mi makaspend time. Pagsulod nimo dinhi day grabe gyud kanindot sa ambiance. Kanang nakaingon gyud ko nga Lord, unsa lang man mi Lord oy. Grabe naman gyud nga panalangin na maka-experience mi ani. Like for part 2 kay among ipakita ang among gistayhan nga room.